Gipusil-patay sa aktibong pulis ang usa ka babayeng negosyante samtang naa sulod sa usa ka pickup nga nakaparada at ubangan sa usa ka restaurant sa Palmahil Street, Barangay 13-B, Davao City, pasado alas 11 Domingo sa gabii. Gilang biktima nga si alias Diana, 39 anyos, nga residente sa Angliumto, Davao City. Base sa imbestigasyon, usa ka witness ang nakadungog og duha ka sunod-sunod nga buto sa pusil gikan sa sakyanan. Taud-taud, usa ka lalaking nakasuot og itom nga sanina, nakamaong pants ug nakakalo ang yanong milakaw. Initially, may nakita po doon na babae lumabas sa pick-up na humihingi po ng tulong. Accordingly, binaril daw siya or binaril siya sa loob ng pick-up. Narespondihan dayon sa mga pulis ang insidente ug daling gidala sa usa ka pribadong hospital ang biktima apan gibalhin sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC pero gideklarang dead on arrival. Nasubay sa mga pulis nga ang responsable gila nga si Police Corporal Marvin Perez nga nadestino sa Ecolan Police Station 15. Itong dalawa, ang victim and suspect, nagkaroon po ng heated argument sa loob ng sasakyan and that resulted po sa shooting na pagkabaril ng ating suspect doon sa victim. Base sa investigasyon sa Regional Forensic Unit, nakahagom ug upat kasamad pinusilan ang biktima. Yung ating victim, isa sa cheek, isa po sa armpit, isa sa breast and sa shoulder. That is initial po na findings. Nakuha sa crime scene ang duha ka basyo sa bala sa .9mm pistol ug ipailawom sa ballistic examination. Matud sa Davao City Police, minyo ang pulis ug duna kini relasyon sa biktimang negosyante. Daling naglusad og manhunt operation batok sa suspek pero pasado alas 5 kanyang buntag Mayo 26 na aresto sa Digos City Police si Police Corporal Perez nga nagsaulog sa iyang ika-36 nga birthday kagabii. Nakuha gikan sa posisyon sa pulis ang pusil nga gigamit sa krimen. Magatubang og kasong murder ang Police Corporal nga suspek. Samtang naswertihan ang Barangay Kagawad sa Barangay Tibungco, Davao City ug nakalingkawas sa kamatayon dihang pusilon unta og construction worker kaganyang buntag Mayo 26. Sa report sa kapulisan, musakay na unta ang biktima nga 56 anyos, residente sa Purok 13, Barangay Tibungco sa iyang sakyanan. Dihang kalit mitumaw ang suspect nga si alias Richie, 37 anyos, nga residente sa Purok 9, Phase 3, Panuntungan, Barangay Tibungco. Gihapak niya og gitiuhang .38 revolver ang biktima ug dihang gikablit sa suspect ang pusil, may palya kini ug wala makabuto. Mihulbot na sab og laing armas ang suspect nga gituhang .45 pistol apan dinhin na misukol ang Barangay Kagawad ni biktima. Napungan nini ang suspect ug sa tabang sab sa anak sa biktima nalupig ang suspect. Nakabuto pa ang pistula apan swerteng walay naigo. Nadakpan dayon ang suspect nga gipusasan sab sa miresponding mga pulis. Na-recover sa kapulisan ang duha ka armas ug mga bala. Utang nga kwarta ang usa sa gingong motibo sa krimen. Attempted murder ang atubangon sa suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.